guys. Merry Christmas. Nakagakos si Jang Papa oh. Lang duha oh. Nakagakos ming Mario. Pagkasaan mo? Oo. Good morning guys. Karon na yung anong kapawal sa Marjorie. Parang nagputi eh. Parang ka kung anong buhok. Taas na di pwede mo taas-taas ang buhok yan. Ikaw ang marublay. Pasok lihat ha? Oo. Ano? Pero guwapa ka. Papa, paano yung... Ano dyan yung ayo? O sila na kayo. Ara mang i-shagin eh. Kaya rin dili ka. Gamitan pag... Bihan lang. One. Isa, kayo ka na sampung eh. Gamitan pag... One. Gamitan pag visual. Gamitan pag visual. Papa. Kami rin na kanya. Ibitan na natin. Hindi. Kaya... So, maning papag, so mag-out, ano eh. Iyayahay mo, hindi mo bubuo, kaya baka ganuan, nakadikot ka naman tayo, para di ka lang nagday. Kapag pag... Kapag pagsimon yung upan. Ano, ganda kayo luban, bata ka. Hindi ba na ka? Ano ba? Okay na na, ayan ang buhok, kayo din na sa kasama ko. Hindi, bawang sa mata. Hindi naman sayang. Gamay yan. So, makalaka pa ka mga anak ka mga arte. Lamin yung buhok kay baga. Kung ano mag arte-arte. Ang bot na mag-ate-ate pa. Hindi na po kailangan mong siya po. Pwede ba ba? Kasama din yung pala na? Nga po lang. Pwede na, pwede mong gamit ko niya sa... Ano sa kanya takagyaw tani? Katong giyasin na tatay man tingnan nito. Pwede yung kasi mong buhok. Lungay na matas na eh. Medyo lungay. So, salamat. Pwede mo ka alam buti. Pwede man. Ito na ito dahil lang. Mo, parang yun Atura ba na eh? yung gina. Kung ganun si bumay na naman kuha po ng panagsa. Huwag na siya makita. Wapa na. O, ano na ito sa liit mo? Saan ako? Ay, di ko dalang sabi mo.
Eh, di kakain ko na. Ano, kagubat na ko. Wala sa kailangan. Yan na guys, new hair na guys, oh. Hindi ba? Yeah, guys, nagluto po kong macaroni. Yeah. Kinahalang may pansit. Kanila yun sa extra pansit. Kay si Mario kapansit. Merry Christmas! Salamat po rin guys. Ako guys, orang adobo, ano namin ah. Merry Christmas! Ay, Em! Darap, Em! Tanaw, Em! Datang ka ni Em! Kidat lagi ito ganina, kung nawa. Ah, sana all. Labiday ko maglanlain, boy. Na, landline o kuan, color. Hi guys! Sana gamang kuan. Gikaning Mario. Merry Christmas! Nasagdan ka sabit. Kay, wag may sabitanan. Oh, bisabit mo diha? Patay sa. Biko na ko guys. Anang giharag lunok guys. Yeah, guys. YouTube Music Premium, listen ad-free, offline, and in the background. Ikaw na ang kamay. Dashing through the snow, here one horse a day or two ago. I thought I'd take a ride, and soon as very bright was sitting by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and we got upside. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Yan na guys. Sabong na. Gabi sa ang pagkaino. Biko na ni guys. Katulong ko tayo na.
Mani ang ikuan sa among kuan among year-end party sa family house kana sa kasit. Maya ang ipanghatag nila. A few moments later. Hi guys, good morning. Karon dai mo duaw dami Mario. Anja kay maka gakas na mini daron ka makadeem mi ba makahagid kay pasidlunan. Special ng adlaw makasid mi dagto. Yung mga hawid sila itong liog. Kot na naman ako ko pag tarang ni kay bugat ka. Oh. Grabe po ang lupot kay simbahan. Simbahan, di nga niya kadaghan ka mo. Kuan. Nimba. Simba. Nagbangan, Jesus. Kadaghan. Okay, so. Abot direct parking, oh. Bali sa club ko na mamuha ni. Okay, so. Laga nagtao, oh. Tumayo na patagpuan. Ha? O, kasi wa ka na busog ya ka na mag-utor to sa bayan sa iya. Mo na kadagag tao guys. Sa ingaron. Nagkapliki na sila. Gamay pa na ganiha. Gamay pa kayo karon nagdasog na. Abo. Tag kuan na lang tagsang oras na. Hi guys. Merry Christmas. Nakagakos si Jang Papa oh. Nang duha oh. Kagakos ming Mario. Pagasan mo. Oo. Ay, niya mi kay nakod na sa buwak dadto. Dawa naman day buwak. Mga guys. Ay, niya mi kay nakod na sa buwak dadto. Dawa naman day buwak. Mga guys. Guys sila guys, so tas gawas. Katawa lang no. Lipeng na. Kung isa, harap pa nila na. Ikaw, lipat to ba? Pwede na pwede. Tara guys. Nagdirahalan sa wala, nakagabot. Wala na, kita na. Nasa manila kita na. Ay, siya kaya ramang kaamin. Aran naghana mag... Kuan guys. Aran atang... Aran lagi no. Dara sila day. Kamusta may jung day? Hala ka na pa mo ninaog na kanina na. Oh, gilak. Diha sila tesa kasag-kasusi. Di ka maligo day. Hello. Saglubog. Basta to, basta kayo ko. Tama dayo rin. Matabunan na dayo. Tama kita ka batong sa. Tuwang-tuwa sa dagat, tagdaga Cebu. Na. Tapos kung dyan ni Boboy, yung sakto ni Boboy, dako. Gutom na mo? Gutom na? Dili pa, hindi na. Si Marjorie Hindi kay ka lang Kevin. magbili ng type C na 1% na ko. Sa type C, katong tayo mas kwarto. Mag-charge ko ba?
Tingin ka, tingin ka. Tuko. Ato sa tamay tadi kay bugno dai ka. Okay, nakalmukat ra ba to? Na, din agar yung karon na nag-over sa luto. Hitit lagi ka diha. Ay ka na ka. Ano nang hilag luto? Patay ko ah. Bara guys, kang tuling ko na ibok sila yan. Wait, thank you. Sa ulmus. Sige na, bilira ka tatanon. Kanang ilang kang buwi na ako sa ulmus. Kasi kay naglungag ko. Busy ah. Wow, pink. Thank you. Wow, Thank you. pink. Soto, ngayon deh. Thank you. Kanin. Hi guys, magandang gabi. Isa kuan sa JMP jadi agis pamilya so ano ko yung video dito kay kuan ka nang nagdali ni pero niagi ko guys kay hatag pugos ka nang ang giluto dali gabi eh. Merry Christmas din natong tanan. Ja. Yutes ko kay og makasal na mga alita. Ya, kana na eh. Ay, hindi. Gigawas ko kay bako man gid ni. Puti to santi. Ang bisiya ka do guys, di pa ko dugay pud naman og pagtaod budget sa kuan sa mga kwarto kay nimo chicken ugma. So ganina di ay ipas ko man nakasulod ni dito sa kuan sa JMP. Anang naka-project mi nakakaaban og kaon ba ni Mario sa kalamisa nakabanding ni. So okay ra mga bata naka first time ni nini nga nakakuan sa amahan sa kuan pila ka tuig mo duha ka tuig na. So marto guys kay gikapoy ko just yun na naman taog sa kasal ni Alita. So Merry Christmas sa tong tanan o Happy New Year in advance. Bye, God bless.